As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinis atong nasod nga magkahiusa ta, magkasinabdanay sa atong pagpabangon sa atong nasod tungod niining mga daghang krisis. Ato sang iampo ang mga tao nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong panginahanglan, ang atong mga benefactors and donors, labi na ang sigig pamalit sa atong slots para sa atong proyekto, nga hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon og mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuuran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Ug wala madugay, mihubas ang sapa tungod kay wala may ulan. Unya, giingnan siya sa Ginoo. Lakaw ngadto sa Sarepta, sakop sa Sidon ug puyo didto. Suguon ko ang usa ka byuda sa pagpakaon kanimo. Busa miadto siya sa Sarepta ug sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahoy ug gitawag niya ang byuda ug giingnan. Palihog dadi ako gyutayng tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babay ug giingnan. Hatagi usab ako gamayng pan. Ug miingon ang byuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako magluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina ug diyutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Ug miingon kaniya si Elias, ayaw ka balaka, buhata ang giingon mo, apan himuy una ako diyutayng turta ug dad-a nganhi kanako ug pagkatapos paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana,
hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Nilakaw ang byuda ug gihimo niya ang giingon ni Elias ug wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana, sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. Sa akong pagsangpit tubag ako, O Diyos ko, nga matarong ikaw nga naghupay kanako sa akong kagul-anan. Kaluy ako ug pamati ang akong pagampo, mga tao nga hamili. Hangtod anos magmatig ang inyong kasing-kasing. Nganong mahigugma man kamo sa makawang ug mangita sa bakak. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. Hibaluing ang Ginoo nagabuhat og katingalahan sa nagtuo kaniya. Ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. Kahadlukin ninyo, ayaw kamo pagpakasala. Pamalandong kamo diha sa inyong mga higdaanan, diha sa kahilom. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. O Ginoo, ipadanag ka namo ang imong naong. Gihatagan mog kalipay ang akong kasing-kasing. Labaw kay kun magdaghan ang trigo ug bino. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon paman pagpabalik sa kaparat niini, kini wala nay kapuslanan ug angay na lamang isalibay ug tunob-tunoban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayod matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayod
sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadanag gayod ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa ni sa mga common kaayo nga ebanghelyo nga gibuhatan sa nisiyag kanta. Kamo ang asin, kamo ang kahayag. Musugot mo nga mahimo mong asin? Kadto ra bang asawa ni Lot, kadto bang sa Sodom and Gomorrah ba? Nanagan man to sila, pagdahunog na giingnan sila sa Ginoo, ay gyud mo glingi ha. Sus nilingi man ang kaning asawa ni Lot, nahimong asin. Kamo, musugot mo, mahimo mong asin. Kinsay musugot, tas kamo. Nangahadlok na. Musugot mo, mahimong kahayag. Kinsay musugot, mahimong kahayag, tas kamo. Mamili, sad mo. Na, magpili man. Pero kining asin o kining kahayag, parihara ni silag, puparihara ba ang ilang functions? Unsa man, naghatag o kanindot sa palibot or sa isig katao or sa kalibutan. Ang asin, naghatag og daghang kaayuhan sama sa pagtimpla sa atong gikaon, pagpreserbar sa atong gustong i-preserve nga mga presko nga mga karne or isda na ma-preserve mo na pinaagig asin. Kung sa nang asin kanang makapatambal po na imo na igargol mo maayo imong mga kana mga minor lang nga mga sakit-sakit mga ayo na. So naghatag og kaayuhan. Muna, kung gusto kang mahimong asin, ang pasabot ay ana, gusto ba ka nga ikaw tighatag og kaayuhan or tigpangayo lag kaayuhan? Sige. Unsa inyong gusto? Tighatag og kaayuhan o tigpangayo og kaayuhan? Unsa roy imong gipangayo karon pagsimba nimo karon? Unsa imong gipangayo sa Ginoo? Nga mo yung kagaay kong kwarta, Lord, kay bayad na ko sa akong kurente, ibayad sa akong, sa panadiha, akong pariban sa akong buhok, ibayad na ko sa tuition sa akong anak. Pulos mo na nangayog kaayuhan, tagay ko nga maayo ko sa akong sakit, nga mabuutan ning akong anak na tapulan kay tanan. Kining akong anak na naadik na sa drogas, kaning naadik na sa computer, maayo unta ni. Pulos mo na imo, pulos mo na nangayo kag kaayuhan. Pero suway pangayo, Ginoo, makapanghatag na unta ko og bugas akong silingan. Ginoo, ako na untang makalimtan ang sigig panghuna-huna aning paningil aning utang. Ano ba? Ginoo, kanang tagay kog kadasig nga magsigi kog palit og slot para sa kanang simbahan. Ano ba? Nangayo mo na. Oy, wow, klaro kay mga naong ninyo. Nabi tayo pipila tingali. Ginoo, makapasaylo na unta ko aning kabit sa akong bana. Makapasaylo na unta ko aning akong bana nga nagsigig inom, siging sugal. Ginoo, makapasaylo ta ko ani akong ugangan nga maritis kay tanan. Sigihan kog daot. Or makapasaylo ko ani akong bayaw na portis ang animala. Ana, kana mo'y pangayo aron tighatag kag kaayuhan, dili tigpangayo lag kaayuhan. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang sinugo sa Dios, ang representante sa Ginoo nga mao si Elias, ang propeta, nangayo og kaayuhan gikan sa biyuda nga wa nagiayo ang kinabuhi. Nganong wa na may ayo? Naghuwaw man to. Nya wa na sila'y kwarta. Wa na sa ikapalit og harina.
Nangahoy siya alang sa katapusang pagluto sa pagkaon, hinighuman nilag kaon ato og inom sa juteng tubig, wa nay siguro mabuhi pa sila sunod adlaw. Nya ni ay niabot nga tao nangayog tubig, di hurot ang tubig. Pagsunod ni pakapin pa gyud kay naamo na atong panultihon kana bitang magkomedya ta nga. Naamoy tubig diha nang siya. O naa paimna ko ha. O inom lang diha dong. Nang dili ta mapas mo inom tag tubig nya watay kaon. Ana. Gikati las tubig ba niya ang tumong day kaon mo sa to kang Elias tagay kog juteng tubig be ana nya mo pa gani paglakaw ingon din siya nga tagay sa kog gamayng torta pan kay pan may ilang pagkaon didto nitubag dayon ang byuda ikaw sinugo makakas Ginoo nasayod gyud ang imong Ginoo nga kaning akong gamayng harina ug ako ning lutuon para ako ni ug sa akong anak human ani mga matay na may sa gutom. Ana, unsa may giingon ni Elias isip representante sa Ginoo. Naminaw mo sa first reading? Niingon siya, hatagi lang ko, himuhi kog torta, nga ikahuman himuhi lang sa niya ang imong anak o ikaw, kay ang Ginoo nga akong Dios nag-ingon nga dili mahurot ang imong harina. Og naghimo ang byuda. Humaghimo, sige siyag himo. Hangtod ni balik ang uwan, hangtod ni balik ang mga trigo, wa gyud mahurot ang iyang lana, ang iyang tubig ug ang iyang harina. Mutuo mo nga nahitabo ni dili. Tuo lang mo gud kay gisuwat man ni dinis Bible di man sa naisuwat og di na tinuod dugay na unta ning gipapas tinuod ug mao ni ang sikreto aron dili mahurot do na pag word diri nga nindot kay tananay niingon si propeta kana ganing Elias pagsulti niya sa byuda ayaw kabalaka buhata ang giingon ko kanimo. Sinang ana, ayaw kabalaka, buhata ang akong giingon nimo. Kani bitang magsunod ta sa sugo sa Ginoo nga igsoon nga ang sugo sa Ginoo panghatag. Kanang mga taong manggihatagon dili sad na mabalakon. Kabantay mo? Awa gyud mo kasuway. Kana bang magsigi kag hatag? Di sad ka mabalaka. Ambot lang ninyo, kamo mamo kasuway panuway na mo. Sige palit og slat sige palit og slat. Mawa gyud na imong kabalaka. Dili sa simbahan kay imo man ang gihatag sa simbahan. Unya inighatag nimo ang Ginoo sad magsigi sa hatag nimo mo nang mawa ang kabalaka. Kay ang imong mga grasya nga moabot kana bitang di ka mahago, di ka ma-stress og pangita. Ihatag sa Ginoo pero mo ingon ang Ginoo ha pagyaka diha. Pagmik sa nang terminos ako mga iyaan sa unang gamika. Ayaw pagmika diha magsige lang kag tan-aw ng cellphone anang TV nya di ka mo trabaho. Lihok pero ayaw kabalaka. Kaysa muliho kag maayo hapit 24 hours kang kasigig trabaho aron makakwarta nya inig-ending manghupaw lang gyapon ay paita lisod inigmata lisod di ba bisag nanay sweldo lisod mangutkot lang yapos o inigdawat sweldo mangutkot mo so kabantay mo ana klaro na inyo mga naong. Pero siging hatag sa ngalan sa Ginoo panghatag ana nya sunda gyud ang gusto sa Ginoo ay pagsig pangayo hatag nawa di ba mahibong ka wa gyud stress ang kinabuhi bisag naa pay dako kay problema mawa gyud siya nga naman dili bakakon ang Ginoo unya siya man say tuburan sa tanan tanawa kaning ni ang kandila gasiga ni kani ba kani
Sige no. So ni-serve siya siyang purpose. Inig-aop ani niya kay nahurot na ang oil. Ang kandila day mo'y maproblema o pangitag oil. O kani ding suga nato mo'y maproblema pangitag oil. Dili oy. Ang gi-in charge ani, ang pare o kanini ang tig-in charge si Stereme, mo'y mukuhag oil, nya ibubo diha. Nya naghago din ang kandila diha. Kanang asin og parat na siya. Diin mo na siya kaparat. Siya diin mo naning kamot para mo parat siya. Natural, gitawag tog natural. Nature ba sa asin? Pero mawa ang iyang kaparat, tunob-tunoban na lang na siya, din agad mo balik ang iyang kaparat. Nga naman, din naman siya manghatag. Kung sa'y tawag ninyo sa asin nga dili mahilis. Nga na bang asin ba nga imong itimpla o niya human dili mahilis kay mao bitaw nang moparat ang imong giloto o mo timplahan siya tungod kay ang asin mahilis man mawa siya ba o niya og dili mahilis bisag gamay lang yung hilis di gyud siya mo share sa iyang kaparat unsa may tawag ninyo ana. Hugaw bas bas man day ning atong nahog day diri sa atong utan mura mag-asin kaputi nya bas man day or tawas no tawas gigipino pag ana nimo wa man nimo para tuwa man sad mahilis nabuang ka diha tawas man na pero ini kahilis asin di ay kay mahilis man day kausang ni share nako nga pamantingal ito murag naka-encounter siya ni Bishop Chupilo Kamomot ba. Istorya rin hawa ko kay Bawag tinuod ba to pero ang nag-istorya ani usaman ka katikista kay nahimo man sa tong head sa katikitical sana komisyon sa atong diocese Bishop Chupilo Kamomot nya pagbisita ko no didto gatimpla dayon og kape ang dai gay kog kape apa kutawi kog kape di kutaw day kape ang katikista Diaranyor, na istorya sila. Inom dayos Monsignor. Pag anak ko no, nitanaw ko no sa naong sa katikista niya ni Smile, niya giyarok o inom. Diyan na day. Ibong siya, ang giinom man tong Monsignor og diretso nga iyam tanang hinahinayon kay init man. Pag Smile. Ikaw ang kuno ni giyarok bag inom. Di iyan, nyor, humana ka nyor. Mana day. Gihipos niya, pagbalik niya sa kusina, ang iya dahil nabutang iodized salt man di ay. Mo may nabutang niya, suporti ditong parata. Ana, motong nitanaw di ba pait man ang kape, suway kape, pait naman ang daan, butangi og iodized salt, di ba iginom ni mo, mura jud kag mukulima, pero ni smile ko na sa Monsignor, ni smile ko na ba, ni ana, nyaman giyarok. Ana, siya ditong gahipo sa kon, gahilak, ngayo sa pasaylong Monsignor, salamat sa ilo adyo ko nyo nasipiat kong kuan giinom niya ingon siya salamat lang po kay doon ako'y okasyon sa pagsakripisyo sakripisyo giinom manggihatagon kay Monsignor sa iyang sakripisyo di ba kay og uban patong pare labi na kining gawali way siguro ka sa man imong timpla kalaing paglamian ni igbalik dito danghaga sad nimo katikista ka ingon anak ka kadanghag napatay na sige na to yung katikista meron tag mamatay kang pariya ka meron tag mamatay ka pero si Monsignor manggihatagon kaayo sa iyang gugma sa iyang pailob sa iyang pasaylo nagihurot kanya ginom gipakita niya nga kining imong sayop kaya ko to di ba kining imong sipyat kaya ni nakong imnon ladokon kining imong batasan kaya kuning kanon di ba na may mga batasan nga di makaog iro na mga batasan di makaog iro pero og ikaw Diyos non ka manghatag ka sa imong gugma sa imong kaayo kaya gyud kanabitang magpatambag nako padir grabe na gyud kay niyang gibuhat din agi ni makaya padir din agi makaya ako pay nangita ako pay kulatahon siya standby lang musuyo pa nya ako'y kulatahon di na mada padir nako madara lagi na
basta mosunod ka sa Ginoo. Unsaon man pagsunod ang Ginoo Pader? Pagpakamatay. Ana. Tanawa ang Ginoo sa iyang gibuhat. Nagpakamatay. Tanawa ang asin. Kanus aman siya makatimplas tong ikaon. Mahilis, magpakamatay. Kaning siga. Kanus aman siya musiga. Kun hutdo niya ang iyang lana. Suyupon. Di ba? Pero di ka mo suyop, di ka, ngiga good. Ihatag ko ni, mahurot ni. Pres biyuda ba? Mahurot ni. Ayaw, di na mahurot. Mao na manghatag. Karon bitaw inig anniversary nako sa akong pagkapari. Karong kuan di ay, by the way, karong June 22. Mahimo naming 18 years sa among pagkapari. Kaya naordinahan man ko, kuyog sa akong napo kakauban, June 22, 2004. So, mo 18 years may karong June 22. Naanda na kaayo na nga kanang naay mag-celebrate para sa akong anniversary. Ana gyud, kalabi na ni Anas Parokya, mo celebrate gyud para sa anniversary. Kaon, inom, tukar-tukar, napay manghatag o mga gifts. Ana, no? Siyak pa ko atong last year ba to? Last year na ko nga anniversary. Tagaan ko ng frame nga nindot kay pagka-paint. Mahal ra ba kay ito pagka-paint sa kong naong? Perting nindota ato. Ana, nakunahon ako nga karon 18 na, mas nindot nga pa dako-dakuan ang selebrasyon. No? So, hangyoon ta mo, donate mo maayo kay para mo dako ang akong selebrasyon. Nya unsa man din ako pagpadako, akong giwagtang ang selebrasyon dinhis parokya para nako. Magluto tag lugaw, mag-feeding tag lugaw sa tanang kapilya, sa tanang parishioners, atong pakanog lugaw katong gusto mo kaog lugaw. Okay na ninyo? Wala akong buhaton ng pizza 22. O niya, hangyoon ta mo nga mo donate mo, mo palit mo 11 minus usa ka slot para sa pahinungod, pahalipay sa akong ganing 18th anniversary. Palit mong slot. Kay kanang slot, di mo na para ako, para mo nas parokya. Pero ang akong gihigugma o ang makapalipay nako o gusto ko ninyong lipayon, ay ko pa nagbir, ay ko pa kan aglitson, ay ko tagaig mga gifts nga igsusulob, tagaig ko makaayo sa parokya o sa simbahan nga akong gialagaran. Lipay kay kuana. Palit mong slot, sagusa lang. Kamong tanan nga nakauyon ani akong pagkapari. Palitig slot, usa lang. Gikan karon hangtod pizza 22. Nya ako nang sugdag kwinta kanang tanang slot nga akong isulti pila na atong halin, ako sang kwintahon diha pila ang nahalin gikan karon hangtod pizza 22 mo na inyong gift nako nga ako sang ihatag nga ris parokya. Di ba? Kay manghatag ta. Makapakuan man kani, makapa-relax man kani nato. Sige, testingin ninyo. I will assure you na agad mo'y divine unity. Di na mo magka-away-away sa inyong pamilya. Naasan mo'y prosperity, mulambo ang imong kinabuhi. Nya naadayo'y satisfaction, wala ka nang hahanapin pa. Di ba? Kaya, ni-appreciate mo sa akong pagkapari karon, ako ning ididikit sa atong simbahan. Kay mao man ay akong hinungdan nga na ako. Nya ako sad ni commit sa akong kaugalingon nga gahapon man ni ako gisugdag announce, sugod gahapon mopalit sa kog 11 minus 18 ka slots karong buwana para sa tablata para sa parokya. Gahapon ipalit na kog 5. Pila na lay punanan. May kay mo kwenta na. Anyag naasad ninyo gusto mo uban sa akong style nga mopalit og 18 ka slots pahinungod sa 18 years nga pagpasalamat nako sa Ginoo nga pari pa ko.
og magpasalamat sa mo nga napari ko, apalit sa mong 18 slots o kaya ninyo. Pero labing minus, usa ka slot, kay usa raman kong pari. Nya, iampo na to, ako o ang tanang kaparian, labi na ang akong mga batchmates. Na diha sa San Fernando Rey, si Father Morphy Sarsonas. Na as konsolasyon, pero karon on leave, si Father Lito Peralta. Na sa Buhisan, Parish Priest, Father Mar Balili, nga mo na rin nag-process sa atong canonization or pagka-canonize ni ganing kuan Bishop Chupilo Kamomot. Tuwagan ni ron siya sa Roma karong mga adlaw niya ay paman Parish Priest Anas Danao si Father John Almasol niya tuas Talisay si Father Roger Piloton niya ay pamanay naas Minglanilla, Father Roy Bukag, tuwa sa Naga kanang sa may sa kanang dia Uling Naga, Father kaning Edgar Sondo niya tuwa sa Santa Lucia, man dipita dito Asturias, si Father Christopher Amores. Tuwa sa Santa Fe, Parish Priest, si Father Dave Villasiran. Niya, ang ikana po, nag-eskwela karon, nag-schooling, na kanhi diha sad ma-assign sa Gitsimani Parish, si Father Jojo Aquino. Mao ni, buhi pa, antod karon. Iampo sad mi, 18 na mi katuig. Niya, o dinhi ang akong wish ninyo kung gusto mong mupahalipay sa akong 18 years, tagailan ko ninyo usa ka slot labing minus kay ako nang ihatag dinis atong parokya. Ninduta ka no inig ka June 22, inig ka 23, musugo dayon ta dirig operate sa pagtukod sa atong kumbento kay nahurot-hurot ng slot. Dako ang kalipay anak, pwede na ko mamatay bito, mawagid imong stress og makakita ka sa Ginoo nga naglihok, wag tang stress muna. Pasalamat ko karon di pa ko mo announce pila itong halin kay amo pa manggikwenta ang bangko og karon pa man makita og pa to ma-report. So ako lang yang i-announce og pila na atong halin sa slot. Ako lang ning gihisgotan tungod kay kamong tanan nga nagsigig palit og slots para sa atong mga proyekto, nahimo gyud mong tinuod nga asin og kahayag sa kalibutan. Dili lang dinhi sa atong parokya sa San Vicente Ferrer Liluan, whole world. Pasalamat tas Ginoo nga midan-ag ta. Nganong midan-ag man ang atong parokya, nganong nidan-ag man ang akong pagkapari nga nakaabot yun ngadto sa tibuok kalibutan nga naay mga Cebuano speaking mga residents tungod kay gasabwag tag kaayuhan, gasabwag ta sa pulong sa Ginoo, gasabwag ta sa kabubuton sa Ginoo og nagningkamot pagpuyo. Muna si Elias nga nagsunod sa Ginoo, nakasabwag ngadto sa byuda, ang byuda nakasinati sa Ginoo ug hangtod karon gibalik-balik ni pagbasa tungod kay importante ning mahibaw-an sa tanan na kung manghatag ta ang Ginoo dili mohunong paghatag nato. Di ganita manghatag magdinaw ta, mahurot gyud ang atong kalipay, ang atong kahiusa magpunay tag gubat, magsigitag away, mahurot sad ang atong katagbawan. Di nata makafeel nga kontento ta, magsigitag pangita sawa diha. Na siya kuyaw kayo, mas stress na kaana, magdepresyon pa ang uban, maghikog na tungod kay wa na sila ka-feel nga mapuslanon sila. So salamat kaayo natong tanan, labi na sa atong mga kaigsuonan nga siging support nato dinhi. Usa gid ni kabuhi nga timaan nga kita naghatag og kahigayunan sa mga tawo nga magdaig sa Ginoo. Kanalang kada abot dinhi sa atong mga bisita, mulingi din kanindot gyud pader, gamay siya pader imong simbahan pero cute, di ba?
Nindot kuno kayo. Nga naman, makadaig sa Ginoo tungod ni sa ginagmay-gagmayng palit-palit og slat nga nahimong nindot, nahimong makadasig. Himuon tanis ato mga silingan, himuon tanis tanan, mahimos ang nindot ang atong katilingban. Maghiusat tag panghatag og kaayuhan sa atong nasod, ang mga government officials manghatag og maayo nga simbahan, ang simbahan manghatag sag maayo ngadto sa mga government officials pagkanindot puy-an sa Pilipinas. Kaysa magsigig away, maghinatagay anang mga kalagot, kanang panaway, kanang siging criticize, kapoy, no? Kapoy. Sige, manindog ta mga tighatag. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Ginoo ani auban kanato og nag-andam sa paghatag sa atong gikinahanglan. Busa, mapaubsanon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, kaluy-i kami Ginoo. Kaluy-i kami, Ginoo. Nga ang simbahan magpadayon sa pagbarug sa pagtuo ug dili kini malingla sa dautan mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang tanang mga nasud modawat sa mga gitudlo sa simbahan labi na diha sa gugma sa pagpangalagad mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang tanang nangalagad sa Dios makabaton og kaisog sa pagtuo diha ni Kristo mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang tanang katawhan makaila sa Dios ug mosalig sa dakong gugma ni Kristo mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 ngadto sa 26, 2022 nga unta mahimong malampuson mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot sulugoon sa Dios mabayaw ngadto sa altar sa mga santos mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makadawat sa kabanhawa ni Kristo mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy-i kami Ginoo. O Dios, sa gugma, kaayo ug gahom, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To take and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds. To toil and not to seek for rest. To labor and ask not for reward. Save that of knowing that I do your most holy will. Mga
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagdaig pagimaya sa ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panausap ka rin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Kayo matara. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, paglaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, mahatuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaimo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos ang kawagtang sa mga sala sa kalibutan, katagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo nga panipangulong lamang.
Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. With joyful lips we sing to you our praise and gratitude, that you should count us worthy, Lord, to share this heavenly food. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, o magpahamutan kanamo diha sa dalan, nga magdala nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron, divine abundance. Dili kita mahutdan sa grasya. Ang buhaton, magsigi lang kitag panghatag, dili magsigi tag panghatag o kaayuhan, dili lang magsigig pangayo o kaayuhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanila. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris hostia, Eceli pandis hostium, bella primum